pauli namin. Upa na ko sa Pintorial. So, Ay, guys. padunggo namin, no? Aray. Maayong buntag sa tanan ni ana pod si Louie TV. So mga katalaba, maayong buntag na to no. So uban ni na pug ko sa usa ka adlaw na ko nga trabaho. So kana gikan nami ng harvest ana padunggo nami. So after namo manghugas og sisi, largo nami sa kaisya namo para manglugit na pod. So multitasking birada na to no. So diha na. So human nami panghugas og sisi, largo nami ni Kibindorian manglugit. So tupad naman mi. So inana lang adlaw-adlaw na mo nga daily routine no. Karon December daghang kay mig order nga mga takibin. So tabang miglugit no. Makita ninyo ang mga trabahante karon. Alas 5 sa buntag nagtrabaho na sila. No. Sugod nami og panglugit. Pero kami abante nami sa dagat sila ra. O diha makita ninyo. Makita ninyo ang mga trabahante no. So mostly na mga Pinoy nga naglugit ka na, mo na nasagol na mo, mo na 75 anyos, na, mo na si mama, tawago na mo nagmama. So, dire, kana nyo nakita, mo na ilang pabuinas diri sa Japan. Pag New Year, magangat ang New Year, makakita mo na, no? Kana, bura nag-lucky charm nila, no? Kana. So, diha, makita ninyo ang among, tawag anak niya, mo na ang tigkolekta sa among takibin. So muna tig-delivery og sa tuwa pa na dito muna ang LBC. Pero dire, so dire GP na siya. Ang among delivery sa GP. Tara, deliver na. So dire po ka pakita mo na ko no. Ang Kibindorian no, power ka na magdagog ito. So makita niyo na ang among daily routine. Grabe mo daglugit Kibin. Tarungan si Mudbin. Ay palabi Bin. So human diha, diri na pug taas, kaskas wala. So ako nang ikaskas diha no para masud sa mga bangag para ila na pong lugiton ang sisi. So inaana atong oras adlaw-adlaw nga trabaho no. Balik-balik la. Pero sa man amin yung ginabuhi. Diri lo. Kisog ni. Kuy, na. Pinaka-power mo ni daw. So diri ni sa atabangan sa duha man ni kanaw ang among kaisya. So diri ang malugitay sa pikas pod. Na diri si ate, si misi, si mama. Mao na mong sisi karon. Dili pa jud kay siya dagko kay lain ang kuan karon sa dagat. Pero pwede na siya no. Mo na gisuod na mo sarti no. So mo na among talaba karong adlaw no. So diri makita niyo na tanawa unsa ka busy ang ilang mga kamot. So kaning trabaho maglingkod ra ka, duk-duk. Mo ni pinaka-simple nga trabaho diri sa Japan no. So diha makita nako maglab sa ta. So akong gihiktan ang mga kuan si baldi na nga gisudlan og gisud na ang sisi. Anaon lang paghikot, basic lang kayo, simple ra kay na. Lock nimo, pack. Igong mag-lock, tanggal ni mong silyo. So dapat nanay silyo no for ma-trace kung amo agyod nga talaba ang i-deliver dito. Ana lang na paghikot, dugay man ta sa kuan. Kaysa no. Pack. So di mo lock. Pack. Kuhaon mo ang silyo. Ana ra, simple ra kay na trabaho, multitasking birada na to no. So diha, mo na ready to pick up na siya no. Mo na ang kuan niya. December 27 expire siya pitsa 30. So ready to pick up na. So diha mo na ang tikuha sa among sisi no. So daghang king salamat sa pagtan-aw ni nga video and please share this video. So pauli na. After na mo trabaho dapat out na ka alas 5 size na. So salamat. Bye-bye.